Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes, no? Pizza G sa buwan sa Abril, tuig 2026. Kung shout out di ay kuno sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Kasinuwat ni Francis Eliaga Espares. Salamat kayo sa pagsubaybay, no? Ang Pimo Pirimino, shout out din yung tanan. Karon no, dito maglangan ni ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Espares. Partner tinatanong mga ka-listeners, no? Idol ko si Tatay. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Espares. Idol ko si Tatay. Yarok, ma. Kondisyon ka man kaayo, ma. Asa si Athena? Ay nilakaw man to. Asa paingon? Wa magsulti ra ba? Si Bong, asa? Nasa kwarto. Kauban gihapon ang batanon? Ay wa naman ang batanon. Nisipat na. O kasi kauban ni Bong sa kwarto? Si Kinsa? Apple. Si Apple? Pamatyon ako sila, kadungog ka. Pamatyon ako sila. Ma'am Chona. Sudlon ko sila. Ay, ayaw. Ayaw, ma'am. Buhi ko. Ayaw lagi. Buhi ko. Ayaw lagi, ma'am. Ayaw, patuon. Patyon ako sila. Ay, dili sila ang mamatay. Kung dili ikaw. Amay. Patuon ako. Ayaw ba dasi mo gibati? Pero sobra na, amay. Ayaw lagi. Naunsa man ka. Kaya mo ne. Di ba? Madiskarte ka. Putang ina. Di na madas diskarte. Dili na amay. Ay, Ma'am Chona. Sobra na kining gibuhat ni Bong. Abuso na ni. Ay, asa may palabihon ni mo? Pilion ni mong abuso? O tungod sa abuso mo himo kang ilaad nila? Yes. Mauna amay. Kung maog ka na, nawag kang imong diskarte. Ay di na madag diskarte amay. Uy, kadungog ka. Di na madag diskarte. Ay, kung mao, o dili madag diskarte, andam kang mamatay. Amay. Kung dili ka andam mamatay, andam ka mo biya dire? Amay. Andam ka mo biya dire? Mubiya ka nga, mahisamas ilagang pahot. Mubiya nga way maani, pisan og usa lang kasinti mo. Amay. Ay, gusto ka ba? Nga mo ka ni mahitabo ni mo, ha? Ma'am Chona? Kana! Kana, maayo pa na. Sige, pabaha ang imong mga luha. Kay human sa imong paghilak, niya ka pa. Manager ka pa. Og tag-iya aning mountain resort. Tissue, please. Okay. Oh. Dawata. Thank you. Muna ko gawas. Oh, baba. Kuan, kining... Diya sa envelope. White envelope. Naibasura nga akong gisod. Oh, thank you, Bong. Sige, biyaan taw na ka. Muna ko gawas. Padayon lang. Sorry, Chona. Kay dili ko makamaliban ni Bong. Diskarte lang. Soda. Niya ka day. Kistob ng dagway ni mo. Hey, nakiksulti ko ni mo. Human na kag-enjoy? Yes. Uban kag Apple? Sharing lang mo. Bong! Suod mong higala, di ba? Sa ato pa, no problem. Sharing lang aron ma-enjoy. Hmm? Kung makiglalis ka, makig-away ka, no need. The gate is open for you to go. Sa kutob ang imong pagsakit nako, Bong.
Karon dayon mahunong ang imong kasakit, Chuna. Bong. Dire. Bong, kasakitan ko ba? Uy, saron, di ka masakitan. Ayaw paglugnot. Agay. Iitsa di ka. Pagkawas sakit. O magkabiya ka. Dire. Ayaw! Ayaw, Bong! Ayaw! Ayaw! Bong! Muhilog ka o dili? Usbon ko ang pagpangutana. Muhilog ka o dili? Di ko gusto nga makakita nga muhila ka. Kasabot ka! Muhila kyuday ka. Pues ipadayon ako ang pagkuroy ni mo paingon sa gawas. Dire! Ayaw! Di na kumahilak! Di kumahilak! Kumahilak! Makadungog pag-ani ko nga muhingos ka. Pipi ka na ko. Dili laki. Pues, lingkod. Oo, Bong. Niya, malingkod ko. Good. Very good. Maunay babay nga matinahuron. Matupad ko nimo, ha? Dali. Sandig dali sa kundugan. Bong, Sandig sa kundugan. Kana sandig. Basa man mo mga mata. Katupahiran. Bong, Ayaw gud og supak-supak. Para di masuko si Bong. Okay? yes. Yes, Bong. Yes. Karon mangutan ako. Huwag ka masuko na ko. Huwag ba ka masuko na ko? Huwag ba? Wa, Bong. Good. Good. Lipay ko. Kung gusto ko. O, mo request ko nimo. Unsay imong i-request? Gusto ko nga kantahan ko nimo. Unsay ngan? Oo, mo lagi na. Di dayon mo tando. Gusto ko kantahan ko nimo. Okay? Bong, kuan. Mukanta ka o dili? Mukanta. Yes, yes. Mukanta. Yes. Okay. Gabitan ng akong cellphone para makasili ka sa imong kantahon. Mag-video key ka. Pinaagi sa akong cellphone. Baby. Kanina, gikuroy. Karon, nagtupad og lingkod. Iya pagipasandig si Munchona sa iyang dughan. Unya karon, gihatakan og cellphone. Magkunsa ka na sila. Oh, kadugay ba? Pinapilian. Kadiyot sa... Di ana. Oh, sige na. Kay maminaw ko. Nahigugma ko, Oh. kanimo nagmahal, lahin ang pagbasol ko. Nagbasol ka? Ha? Nagbasol ka? Nagbasol ka? Nagbasol ka? Ha? Kantara mana. Aw. Kantara mani, oy. Lagi. Agay, oy. Kantara di ay. Luuya tawan, gipakanta man. Unya, wa ka uyon, kitang palong. Laoy maglibog kung magkatawa ba kung mag-uol. Paitang kinabuhi ah. Way kaso, madiskarte man. Oh, sorry ha. Sorry yun.
Bong, sad, uy. Kanta raman to po. Ay, ikaw man, God. Kantahan man tani mo nga. Ikaw nagbasol. Kisakitan ko. Nagtuo ka nga. Huwag ko sakit eh. Kanta kag pagmahal. Sorry, gani. Wa man ko magtuo nga. Sa imong kahimtang. Gihatagan sa tanan. Gihatagan sa tumang kaharuhay. May sakyanan, manager, ug tag-iya sa usa ka mountain resort. Magmahay pa. Kanta ra lagi to. Mamunti lyrics sa kanta. Hindi ko masunod. Ug ako'y gipahinungdan nimo ngadtong maong kanta, di ba? Oh, Bong, Tuna. Tutuki ko. Bong. Tutuki ko. Gayag oo, tutuki ko! Nitutok naman ko ni mo, good, Good. Buwang no? Murat ang bagong nagkauyab, no? Bong, Muhigda ko si mong paa. higda lang. Oh, niya. Muhigda na ko. Dayon, haploy-haploy ang akong naong. Agtang. Sige na. Ha? Biday, pausbon pa yun ta. Kung sa manog pa, pidapyura ang akong naong. Ug sudlaya sa imong tudlo ang akong buhok. Sige. Ingon ani, kani. Oh, yes. Kana, nindot ang paminahon. Sige, sige. Bong? Oh, Apple. Dali, dool dali. Yes, Bong. Nitukol sa kanon. Tuna. Ha, ayaw pagbarog. Nagunlad ko sa imong paa. Bong, Bawal masuko. Relax lang, BFF. Apol. Lingkod Apple. Oo, okay, Bong. Niya. Pero, nagbuyon mo na yung BTS good. Alsahang akong bitiis o gibutang sa imong paa. Ay, pagsupat tuna. Sige na, Apple. Okay. Niya na. Ako nagisabak ang duha ni mo ka BTS. Good. Og, ikaw, Apple, mo'y maghilot-hilot diya sa akong bitiis. Hiluta. Og si Okay. Tuna, mausap ang maghilot sa akong agtang ugo. No problem. Okay, Bong niya. Oh, good. Okay, ra? Oh, kana, ninduta na Apple. Nakalagot ko ba ya ini? Kana, sige. Tuna, huwag ka mo lihok. Ilutang akong agtang ugo. Oo, Bong niya. Sa mo nang imo, hilot o kumot. Hilot Ayuha. niya. Kana. Pagkamalinaw na tong tulo. Graceful kayo mong tanawon. Amay! Ay, sir! Di ko, sir! Dool. Ay, nga no, sir? Kuha aring akong cellphone o video himi. Oh, sir! Abi ang imong cellphone, be? Niya, dawata. Ay, abi, sir? Okay. Video. Sige, video. Ay, iya, sir? Ay, niya na? Kana. Tuna, pahiyom. Ikaw, Apple, pahiyom. Oh, yes, Bong. Pahiyom. Ilo manong, nawag man ka. Asa si Silbong? Naman, na. Ray, naglingaw pag-iring-iring. Makisulti ka. Daw tang balita. Padali.
Unsa balita manong? Ay, usa sa iyang sinaligan nga si Saldo. Kipi na. Oh my goodness! Unsa? Pusil. Riding in tandem. Ay ka, unsa? Tinuod ka ba manong, ha? Ahas kang malasa lagi. Huwag ko mo magkakaoy. Hanggaw ka magkadehong ba, oy? Oh. Asa ba si cellphone? Huwag ka magkisulti ko niya pagdali. Kadiyot kaya ako doon, ha? Kadiyot, ha? Ayaw na nag office cellphone. Di na ako... Uy, hello? Hello, manong? Hello? Yay ka! Lubat ko! Yay, wala yun. Paong lagi na ako cellphone. Ato na ako sirbong. Oh, man naman mo gihilot sa akong nako ba man ako ninyo gihilot. Ikaw Chuna sa kong o ikaw Apple sa kong BTS. Next mao nga Chuna hilota ang akong dughan. O ikaw Apple hilota ang dapit sa akong may bugan. Para mo daloy ang akong dugo. Okay, no problem. Chuna sa akong dughan. Oo, ni Ana. Apple sa akong bugan. Oh yes, boy. Nanapadong akong kamot Oh, diha. kana. Kana. Sir! Oh, Sir! uba nga no? Sir! Bad news! Unsay bad news? Usa si mong mga bisita, sir, nga niyari-diri ka niya. Dili pa dugay si Saldo ba? Didbula! Unsa? Pagtarong ba? Unsa din mo na? Ba, sir? Riding in tandem mo ni Piran kang Saldo, sir. Unsa? Oh no. Yes. Kisa nagsulti ka ni mo, ha? Ba? Kinsa? Si Manong, sir, siya nanawag na ko, siya nagpaibaw na ko. Amay! Amay! Ay, yes, sir? Ambi ako cellphone. Cellphone ako! Ay, nag-video pa man ko ninyo, sir. Buang ka, ambi na ako cellphone. Ay, di ara, sir. Tawag ko na ko sa Manong, kalitse. Bong. Kuan, Bong. Hilam na! Bong. Bon? Otro ka, Apple. Hello? Oh. Hello? O siya ni tabo niya. Tinuod ba ka ng TV si Saldo? Apol. Siya na? Bugnuon tani. Nausa ka? Bugnoon. Unya, kung nabugno ta, unsa may resulta? Ha? Unsay gibuhat ninyo ni Bong sud sa kwarto. Unsa? Naunsa ka? Unsay gibuhat ninyo? Nagrosaryo mi sa misteryo sa kalipay. Sa animal! Animal! Kalma lang mo, oy. Ay, gisapot na ba to si sir? Basin og ka mo unyay, mapahungawan. Amay! Ano yan ko? Gusto kong mahibaw sa saktong detalye. Ano na yun? Let's see! Sir! Sir! Mori si Manong? Mori, confirmed. Patay ni si Saldo. Ug ang batanong babae. Uy! Napil ba din, sir? Wa, Oh, binong... tuwa karon sa mga kamot sa kapulisan ang batanong babae. Naku! Delikadong mupya ito, sir. Basin madiskwid mo ka! Lo! Humba! Lo! Muna akong naunanaan, sir. Patay, lo. Tunto ka humba, tunto ka. Sir. Unsa ba iyang ipyait? Nga igo raman silang milingaw sa akong mga bisita o gibayran man sa sila susto. Wa to makita og milagro, sir. Wa to makita. Sa inyong panaguban, wa ba mo'y gipakitang milagro, sir? Wa humba. Yay, ang pangutaan na, sir. Nganong nasundan? Nganong nasundan sa riding in tandem si Saldo? Humba. Nagpasabot ba nga under surveillance na si Saldo? Humba. Lo, Buot mong ipasabot nga dugay nang gipanid-an si Saldo. yes, sir. Kaya nga nung nabiktima man siya sa riding in tandem,
Kay matupang manong nga nagsakay kinis kutsi ug ang plate number sa kutsi mao ang XYZ numero 486. Tay. O yes. Mao ka ng plate number sa kutsi ngayong gisakyan. Plate number 486. Mao man gani. Unya, nganong natiktikan man. Nganong naibawaan man siya nga siya mo'y nagsakay sa mong kotse. Lo! Humba. Lo, kani, bright na kay kuhan na, sir. Naibaw ba di ang riding in tandem? Nga si Saldo ang sakay atong maong kotse. Oh. May punto ka, humba. Gawas na tingali kung dunay mga mata. Nga nakakita nga kadtong gisakyan ni Saldo o gikontak ang maong riding in tandem. Kinsa man na nakakita, ha? Ikaw, sir. O, usa! Sir. Buot mo ipasabot. Sir. Di nakakita ka. Ako ang nikontak sa riding in tandem. Mao ba? Dili. Laro ha, humba. Laro ha. Dili. Hanggaw ka. O sa pagtuon mo. Unayon ako mga tao. Di lagi, sir. Di. Gawas ganimo. Kinsa pa man ubang nakakita. Ikaw, humba. Ako man, sir. Dire. Sir, anong gusto ako man tao? Ay, anong ako bisila mo? Ha? Ikaw ba'y nagkontak sa riding in tandem? O nagpahibaw nga maog ka to ang kotse nga gisakyan ni Saldo? Ikaw ba? Muy unay, sir. Muy unay, sir. Pwisit! Amay, kasi Zaldo ato. Ay katugong medyo ubano na ubuhok, pero daot. Ah, siya di ay. Diri tugikan? Diri gikan apol. Diri. O kaupan sa babae nga imong gibugawan. Igo ra kong gisugo, darling. Kasi nagsugo nimo. Balik-balik ko na ako. Si Bong. Ug imo pang giapilan si Bong. Ang agog akong balibaran. Ug human sa batanon, ikaw nasad. Chona. Bagka kag naong. Ay, hilo mo ay. Nga na paingon diri sa Sir Bong, oh. Kinsa ninyo ang trader din eh. Kinsa? Unsa? Unsa? Unsa, uy? Unsa nang imong giingon? Unsa gisay traidor na mo din Ay ngano di ay, sir? Wa matingali mo traidor nimo dire. Amay, Ay dugay na ko nimo. Di traidor ba ko? Wa gyud. O sila si Ma'am Chona o kini si Apple mura ni silang mga manok himungaan. Nga nilumlum sa imong itlog. tunta-tunta, amaw nga amay. Di ko kahibaw mo traidor ni mo, Bong. Labaw nang dili ko makahimo ana, Bong. Hibaw ka. Visit. Mahibawaan ko lang, bitayon yun ako. Bong. Oh, Bailan, naikipudukag mga sa mga tao. Musa ka na, no? Doon tayo nila. Tana. Pangas ka. Patay, Bailan. Ano? No, may pagkabungkag sa windshield sa kotse. Ano lagi? Oh, ang patay eh. Na mga polis. Mutanan ta, dali. May pa. Sir, bye. Sir, ngano man na? Kinsa nang gipusil? Wa pa may laser? Kinsa nang gipusil? Kinsa nang pusil ana? Riding in tandem? Unsa? Basin, wa makarimit. Basin kitambling. Ano yung resulta? May noon, pero okay na, kapahuay siya. Bye. Ngayon na siya masul. Pag atubang sa mga hagits, kinabuhi ng kinabutan, kapahuay naman siya, di ba? Pero pait sa kay ba? Pait sa kay kutlo na ito kinabuhi. Sa iyo na kay kutlo o kinabuhi. Para nila, ang paghuno sa kinabuhi, baliwa lang. Sagrado ba yung kinabuhi? Angay ning ampingan. May butong. Mao nga ikaw, pasagdi ang imong kinabuhi. Pidawa na makitagad sa imong hulingon, oy. Ano yung akong kinabuhi ron ba? Iyayam tagbadlis kabalaran ba butong? Ako,
Swerte ko kamay kay Danaw gwapa pa nga kalipin. Widano. Pero layas man. Malasad. Ya, doon ako yung nagagwapa. Pero silang muna ko. Na ikaw, wala mo ka, zero ka. Wala mo lagi, kay bay. kalipin. Wala kay anak. Pero, malinahon ka, di ba? Pero guol ko ba eh? Ako ba Nag-guol ko kay gibaligya mo tong anday sa tuslikan. kaya naman. Ako, may, kung ikaw pa ang niyas kong dapit ba butong, mga na, kapatay ka. Bayalan. Magtapok ang mga tao. Mao tingali ka na ang gipusil. Basta mo suod, illegal ba? Illegal sa kabatayo, di ba? Tinood na, bay butong. Tinood na. Ano na resulta? Sila sa butong Tatay Alan. Ay, Sila kanina pa doong diri. Lalo mo kayo na. Nagkaduoling akong nahimutangan. Bay butong, di ba? Ingon na anak klaro ng kayo. gagaway. Malayo lang tadi, bay. Malayo na. Di na mo tanaw ng hilingig kayong kalanahon eh. Lain na tanaw. Sabi mo, bay butong, sina ko siyang kaimtang. Sina ko. Sina? Sina ko. Ngano sina mo ka? Sina ko, mapaway na siya. Patay naman. Kung gusto na siya kong matay ba Ay, binong. Diyan ko, di purbida sa tibo. Ay, pangindulya ng kabatayon. Bay, dali. Mga utaglarang, dali. Ilarang sunahan, dali na. Kapoy na ko. Sos, dali na. Mga utaglarang. Usa, taring usa. Talagulong. Usi pa ka na, ni. Maayo gani kinaka-full face helmet ko. Ug may pagkatinta din akong helmet. Wa sila makaklaro sa akong naong. Gusto kay kumugakos kag Tatay Alan. Pero, nagpaswabing akong kayubos niya. Nawag tang akong pagsalig niya. Nahanaw akong pag-idol kanimo, Tay Alan. Mayo kay ni Akanateryo. Sir. Nga naman kini. Ha? Murag dunay nagdimalas na karon ba dunay nagdimalas karon sa imong kinabuhi, sir. Teryo. Ay, sorry, sir. Pero murag dunay visit karon sa imong kinabuhi. Kinsa nagdawag visit ako, Teryo. Gili ka ni tungod sa mga chicks ro ni mo. Kalitsi. Wa ka nilabot ta anak, Teryo, ha? Ayaw panghilabot, ano ba hina? Sorry. Sorry kayo, sir. Pero kini ako magawad. May mga paghagpas man lang, di ba? Tungkol kay, karon pa magiging mahitabo. Ikaduhan na din ng hitabo, sir. Pero unsa, sir? Dili na ko hingpit nga sa likway ang imong gipabati karon ako. Basin og may kalambigitan ang mga babae sa kong kinabuhi. Mao gid na, sir. Ilumdumi nga sa kasaysayan, daghan ang gingharian nga nangalumpag tungod sa babae. Seryo. Sama sa sugilano ni Samson ug Delilah, sir. Salamat, Seryo. Angay ka nga magmabinan tayon karon, sir. Salamat, Manong. Di na ko magdugay, Bong, ha? Adto na ko. Apol. Pero, Wa kay angay kabalakan ako. Kay bisag gamay, dili ka gid makapaabot nga mo-trydor ko nimo. Apol, Pero, do na kay angay bantayan, kinsa, Apol. si Chuna. Apol, ngano nagkasulti ka na? Moinom sa ako. Niya ang beer. Salamat. Unsa tong imong giingon? Do na kay Anghel nga bantayanan. Kinsa? Si Chuna.
Apple. Ayaw lang palabig kumpiyansa. Unsay gikuhaan nimo base na nang pagkasultihan nimo Apple? Simple. Iyang gibiyaan ang amuhan sa iyang anak. Base lang na, ha? Nakahimo sila tungod sa ilang panighigugmay, di ba? Pero gibiyaan niya ang amuhan. Napasabot lang nga maluibon siya, di ba? Kung nakahimo siya sa pagluib sa tao nga iyang gitugyanan siya pagkababae, why katarungan nga dili siya makahimo sa paglimbong ni Mubong. Salamat, Apple. Ito na ko. Okay. Amping. Pato di kang humba. Tuan na ang traitor nga Apple. Ihatod pang humba. Chuna. Bong. Oh. May nahitabo sa akong amigo. Unsa kay sa niya? Nganong giambusan man sila? O takibaw. Gidi malas ang pipila na nako ka mga amigo. O doon na nagsulti nako nga. Nga unsa man? Oh. Doon na nagdaog visit sa akong life. Ang mga chicks. Sibuti mong ipasabot. Nagpa-fungsoy ko. Unsay resulta sa fungsoy? Babay. Unsay babay? Babay ko no ang magluib nako. Posible kay na mahitabo, Bong. Mao ba? Ug kinsa kaha ang maong babay? Di ko gusto musulti nimo. Kay tingalig makaingon kang intrigira ko. Oh. Kinsa imong gituhuan sa mga babae nga nalambigit nako? Si Apple. Oh. Si Apple? Unsa gikuhaan nimo base nga si Apple makahimo sa pagluib nako? Imagine, hilabihan na mo kasuod ni Apple, pero nakaako siya sa pagtraidor nako. Chuna. Nahibaw siya ang kita na, di ba? Klaro kaayo, nahibaw siya ana. Tungod kay siya mo ay bridge nako diha nimo. Siya mo ay naglaog nako diha nimo. Chuna. Pero sa iyang gibuhat, naana ko nimo, isingit pagid siya. Ug ikaw sad, kung masa kay pili, tira man pug ka sa kinsa, di ba? So imagine, suod bing higala, best friend, pero gikaon ka niya. Chuna. Unya siya mo ay naglaog og babay ninyo. Ang kuyog atong Zaldo, di ba? Iyang sakop ni Apple. Siya mo ay nagpada sa maong babay, di ba? Correct. So, wa kahay posibilidad nga ang kuyog ni Zaldo maorasan ang niunay. Og ang nibira sa imong kauban nga ginganlag Zaldo, mao ang kontak sa babay nga iyang kuyog. Oh. May punto ka sab, Chuna. Og kinsa ang maong babay? Kauban ni Apple, di ba? Meaning, may kalambigitan si Apple sa nahitabo sa imong amigo. Chuna. Mangutan na ako. Asa na si Athena? Wa pa nabalik? Ni anak ko. Hapit ako sa mong anhing gipuy-an. At bangko sa pultahan sa mong gipuy-an. Oh, siya taray alan. Naglingkod. Siya na naglingkod sa may hagdanan. Nagunit ang butili sa bino. I've built our home with bleeding edge. Let's break with love and blends. You are my light, my reason why. Mayong pagpaminaw sa Now I Lex just Pino. love to an empty sky. I'm still waiting at the door where your laughter leave before. Every night I whisper low, come back home, don't let me go.
silence is all I know. Atay yan eh. Gabuya. Ikaw na may nangutang sa kong pagsalig ni Batay. Asa na mo? Ikaw na, Tay. Abot. Ikaw ang mapasol sa imong kinangatan karon. Ikaw ra. Nay, nag-standby ng motor. At bang sigoy ang bayalan. Kinsama ka na. Kuyawan ko da. Kinsama ka na, no? Naarabay riding in tandem karong panahon na. Basin mo ka pa na. Unya. Basin mo patyo sa bayalan. Basin sinugod ang buong. Katipong tiyuna. Di kumkupian sabi. Doon lang ako. Wala siya mong kanta. Ang nagsige na siya tungab sa bino. Nay, gabiin mo diha. Sino yung butong? Oh. Ay! Kanita! Ay! Kanita! Hoy! Padakan man. Sirit na yan. Sirit akong gidool. Tingnan nagdautan kitong tuyo na. Bida. Pasin mo masipit ang ako paduda. Pasin mo sinugo itong buong. Agip mo ko sa'yo. Kapisag inani lang may. Inani lang ko pero kami yung hinabtan sukol sa miyoy. Di ako pasagdan sa bayalan. Yamat sa dungo ninyo. Walay lipot at tumangay lang. Tambutaganan bisag kinsa pa mo. Suklat mo. Until the last drop of my blood. Oh, English man. Ay, pagkatawa niya. Seryoso, noon sa na siya eh. Eh, serious ba tao ni? Ayun, ang serious kaya serious na hospital ni Matthew na. No? Hindi kita mong kumidya ba eh. Kita liog nag-standby ng motor lagi taon. Di at bang sa imong lingkuran. Mau ba? Yawa ka ba bawa daw? Ako tong fans ba? Fans na ako. Di ingo ta ka. Hello, fans. Di anak ta ka. Doon sa mo ka. Fans lagi ito na ako kay nag-concert magkuha ka kanta ko. Nag-concert ka? Concert ko. Nag-concert ko. Kanta mo ko. Ayaw sa ikanta di mo? Kanta sa mga biniyaan ba? Oo, sa lagi mong ikanta lagi. In English. In English, oh? Sa magkatabi? I built our home. With bleeding hands. Let our break with love and balance. You were my heart, my reason why. Now I just took to an empty sky. I am still waiting at the door. Where you laughter only before. Ayuhan concert eh. Every night I whisper low. Come back home, don't let me go. But silence is all I know. Gidool mo ito na kuway, pero bisirit magpadaga taon o palayo taon. Ginindutan to sa kong tingong. Munalistang baga to sa kong tingong ta. Pida sa dinoni So, mo. kaya bag ba, pero balag yabag ba, importante kapag gawas kong gibati na ko ba? Bye. Abi ni mo, nagtuo ko nga, sinugo itong buong. Ano tipion ka kay, kabao na ka. Nagsilos na ba ito siya ni mo? Murbi ako niya agad. Ha? Ako pa ikilugan? Ako pa patsyon? Unfair na ba eh? Ang grabe sa din mo. Unfair na. I'm still waiting at the door. Bayalan. Sakit puso ko eh. Bangis na kayo sila gila pa ng ibaton din ako. Ilogan pa ko niya patyon pa ko. Sobra na! Chona. Ba nabalik si Atina? Wa pa, Bong. Okay. Nga naman unta. Gusto lang kong masayod kung nabalik na ba siya. Tungkol kay ni Saad to siya nga mo balik. Wa pa naabot. Okay, salamat. Diha ka una. May tuyo sa kang Athena. Ibalibad na bagito nga, dili siya mo trabaho. Kalain sa kong gipati.
Dili masabot ang akong gibati. Human ko gipasuyop ni Bong. Ni apa ay, kagot pa niya akong ngipon. Di sa gyud ako tuyuon murag bugahi akong apapangig ay. Amay, Ay, sir, ngano? gusto kong mutanaw sa CCTV kamera. Unsa? Mutanaw ko sa CCTV, kadiyot. Murag nahadlo ka man. Ngano ka, Amay? Ay, wa man, sir. Nganong murag nagpanagana ka man. Ay, wa, sir, ay. Ay, okay. Mutanaw man ka sa CCTV camera. Pasudla ko sa disaster room. Ay, oh, sir. Ablihi kibusod ko. Oh, sir. Ay, niya na ta, sir. Okay. Salamat. Makagawas ka na. Okay, sir. Pagdali, Leche! Oh, sir. Arin ako. Oh. Tanaw na ko ang CCTV. Basin og may makita kong ebidensya nga sarang makatudlo or may makita ko nga makasuta nako. Nga dunay mga tao nga nagbudhi nako dire. Oh. Basi og sa pamahayag ni Apple may makita ako. Og sa pamahayag usab ni Chuna nga basin og si Apple mo'y nagdaog visit og nagbudhi kanako. Doon nagkahay usa sa tinuod nga nagisulti. Ipasangil si Apple kang Chuna og si Chuna sab mi pasangil kang Apple. Buang. Basta makatilaw nako mabuang ang babay. Mag-ilog ang babay. Aw man gud kog tumoy. Asa si Bong, Amay? Ay, naa sa command center? Sa command center ba? Ay, di agad sa may disaster room. Nag-usa man siya diha? Ay, may tanawon siya sa CCTV. Mao ba? Si nanay. Hello, nay? Asa karon? Doon na pa ko'y gibuhat, nay. Balik na diri, nangita si Bong nimo. Nay, dili pa ko makabalik. Nangita lagi si Bong nimo. Ano mangita man siya nako? Di man ko niya trabahante. Asina. Dili siya makabuot nako, nay. Kay dili ko niya empleyado. Asina. Si Chuna. Hello, BFF? BFFs kabukang mo. Relax lang, my friend. So, ka good. Ano naman ka? Hibaw ba ka? Ikaw karon nagdaog visit sa kinabuhi ni Bong? Oh? Come on, Chana. Ako na noon? Nga dili niya katipon? Ikaw tingali, my friend. Siya? Basig ikaw ay nagdag-visit sa buhay ni Bong. Ikaw, Leche. Ay, kubalik ka sa... Kay Patas, beta. Say patas na ta. For your information, my friend. Ha? Paminaw, ha? Uwahi ka na kais kinabuhi ni Bong. Ako BFF. Ako'y naguna nimo. Unsa? Nakishare lang ko nimo kay Galata. Ako'y naguna ni Bong. Kasabot ka? Apple. ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Espares. Ay day ko si Tatay. Pagkulihog day ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.